Radyo natin quick break. Bugo, may cancer sa utok. Yehey! Nakoy cancer sa utok. Ha? Angay din ang ikalipay. Nakuyaw man kaayo na. At least, nakibalo ko nga naday ko'y utok. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. If the cat is away, the mouse is... If the cat is away, the mouse is alone. Radyo natin quick break. Porke ba kita na kasugod ulo padong tiil? Insecure na? Di ba pwedeng i-compare lang imong naong sa imong tiil? Radyo natin quick break. Hello miss, namo extra large condom? Oo, mupalit kayo. Dili oy, magstambay lang ko diri. Akong atang-atangan kung kinsa mo palit ana. Radyo natin quick break. Tanang mga congressman, kawatan. Kasakit sab nimo manulti dong oy, mura man kag korek. Kay ngano, congressman day ka. Dili, kawatan. Radyo natin quick break. Usa ka bogo nga customer. Sir, do you want me to cut your pizza into 4 or 8 pieces? Into 4 lang. Masyadong marami ang 8, di ko maubos. Radyo natin quick break. Visit kang anaka ka, dako kag kaon. Nay, ngano kung atong baboy dakog kaon? Malipayon man ka. Kinsa man gayo mong anak? Radyo natin quick break. Asawa bagong nagmata. Labs, nagdamgo ko ba? Ngayon mo ko nung gipalitan og pintas nga diamond. Mao ba? O sige, balik og katulog, unya sulo ba. Radyo natin quick break. Dili tao, dili hayop, lugar ug butang, mulakaw, musayaw, mukanta, muhilak, tubag. Dili ingon nato. Radyo natin quick break. Limos in town dodong, maluoy. Unsa man, manigarilyo ka o muinom? Wala taon ko'y bisyo dong oy. O sige, kuyog nako, ipakita ti ka sa akong mama aron makibaw siya kung unsay dagatan sa tawo nga way bisyo. Radyo natin quick break. O Pedro, kung nakay 100, unya, gipunan sa imong papa og 300. Pila na tanan imong kwarta? 100 sir. Ha? Simple addition, di ka kamao? Excuse me sir, wala kay balo sa kinaya sa kong tatay. Daw. Radyo natin quick break. Pahambugay. Nakita mo ng swimming pool? Si Lolo nagkaut ana. Wara na sa ko Lolo oy. Tiyaw mo nang siya ang nagkaut anang China Sea. Weak man din ang inyong mga lolo eh. Kailan mo anang didsi? Si lolo nagpatay ana. Radyo natin quick break.
Ma, tanawa kong drawing oh. Wow, kanindot mo drawing og dinosaur sa akong anak, oh. Si mama baya. Dili man na dinosaur ma eh. Ikaw man na. Radyo natin, quick break! Mga pulong nito Makloy. Mga pulong nito Makloy. Mas lapot ang dugo kaysa Tinuguan. Radyo natin, quick break! divorce hearing. We were very happy for over a year, Your Honor. And then, baby came. Boy or girl? Your Honor, a model who moved next door. Radyo natin, quick break! Sir, kung wala na ebidensya, testigo o suspect, unsay sunod ninyong buhaton? DNA na. Unsa nang DNA? Do not answer, di namin alam. Radyo natin, quick break! Mga pulong nito Makloy. Mga pulong nito Makloy. The dog is a man's best. Food. Radyo natin, quick break! Mga pulong nito Makloy. Mga pulong nito Makloy. Don't count the eggs. Don't count the eggs if they are not yours. Radyo natin, quick break! Mga pulong nito Makloy. Mga pulong nito Makloy. If others can, If others can, don't help. Radyo natin, quick break! Mga pulong nito Makloy. Mga pulong nito Makloy. ang kinabuhi murag libro. Dili basahon kay giuna ang duta. Radyo natin, quick break! Dream school daw. Kanang naay, elevator, escalator, drinking fountain nga red horse ang mugawas. Air-conditioned hangtod hallway. Naay clearance ang mga teachers. Mga estudyante ang mupirma. Grades para sa recess. Naay artista mo guest kada flag ceremony. Naay room katulganan. Paubsa naay o grades. Nya, maabsent pa ka. Radyo natin, quick break! Isang araw, tumabisa kin si Lola. Nakayo ko, parang malungkot, itim ang damit at mata. Tinakpan niya ng kanyang buhok ang kabila niyang mata. Nag-worry ako, kaya tanong ko siya, bakit po Lola? Anong problema? Nagulat ako nang tinanong niya ako. Apo, angayan ko mag-imo-imo. Radyo natin, quick break!
Pangit o gwapa nag-away. Pangit. What is beauty if the brain is empty? Gwapa. What is knowledge if the face is damaged? Radyo natin quick break. Okay class, we'll have our exam. Put everything away from you. Gitukmod ni Juan si Pedro. Ngano man kawan nga imong kung gitukmod? Cause you're my everything peds. Radyo natin quick break. Mga bata, nakibalo ba mo nga ang kada lusok sa humay nga atong gikaon, gikana sa dugo ug singot sa mga mag-uuma? Ew! Radyo natin quick break. Tambok nga bata ngadto sa doktor. Dok, unsay maayo na akong buhaton? Sungugon ko sa akong mga kailang nga tambok good. Mag-exercise ka kada adlaw. Pero may mga magduwa og table tennis, basketball ug soccer kada adlaw. Mao ba? Tagpila ka oras. Hangtod malubat ang cellphone. Kataonan. Radyo natin quick break. Mga pulong nito Makloy. Mga pulong nito Makloy. Di lahat na kumikinang ay ginto. Kumikinang din ang Fake. radyo natin quick break. Mga pulong nito Makloy. Mga pulong nito Makloy. Birds with the same feathers are hard to recognize. Radyo natin quick break. Sa opisina, Sir, nalait lagi ka. Yan, nanlospad pa jud. Okay ra ka, sir? Hapit ko makuyapi. Tiaw mo nang samtang padulong ko diri sa akong gisakyan nga taxi. Danghag ang driver. Nakadasmag mig tigulang. Maayog yung pagkabali sa iyang bukton. Ug iyara, naligo siya sa iyang dugo. Hapit ko makuyapi. May nalang gani, nakahinumdum ko sa atong seminar bahin sa first aid. Oh my golly. Nya, sir, unsay mong gibuhat? Ay gipiit na ko ang akong ulo sa akong mga tuhod aron di kuyapan. Radyo natin quick break. Nak, ali ra gyud. Ingon imong teacher, hagbong kuno kas tanan exam. Sunod og mahagbong ka ha. Ayaw na kong tawag tatay ha. Oh, tay. Pagkahuman sa exam, Oh nak, kumusta ang exam? Okay raman, friend. Radyo natin quick break. Hibalo ka? Marajud kag bisyo. Kay dili ko nimo malikayan. Dili, no? Kay giguba nimo akong future.